Kumustahon nato ang labing unang 24/7 nga pagserbisyo sa Asya nga gipasiugdahan sa Dakbayan sa Subo. Ang report ni Alan Domingo. Dinhi sa usa ka Prime building sa Barangay Lahog, nagpahipi ang Prime Services alang sa mga tawo nga nagkinahanglan. Kini ang 24/7 sa Cebu City, ubos sa Office of the Vice Mayor. Kining programa nila dili lang intended sa taga-Dakbayan Subo kundi apil usab ang tagalaing lugar. One-stop shop ni ang serbisyo sa Dakbayan Subo, apil na usab ang serbisyo sa mga nasudnong ahensya sa kagamhanan. Niadto lang buwan sa Abril gibuksan ang 24/7 Cebu City Government ubos sa buhatan sa Vice Mayor nga nakahatag kini og way tulugay nga pag-alagad sanglit maatiman man gyud ang mga taong moadto. So good kaayo kay daghang mga tao nga nakapahimulos niari kay unsay lang mga kinahanglanon, unsay lang mga tuyo sa matag opisina natubag gyud pinaagi ani nga programa nga ginatawag nato og Mayor of the Night. Usa si Josephine Tugan, taga Toledo City, ang sayonra nga nakaproseso siyang national ID. Dali ra makuha ang national ID. Si Japita Medes nag-update sa iyahang record sa Social Security System. Ang kontento raw sa serbisyo. So far, dali naman ang process. Gamay ra linya. Doon na po siya sa IT Park. So, dali ra daghang kuan. Naman Data Privacy Act. But since here, daghan jud mga dili ka maog yun, even how to kanang sa ilang cellphone. So we are going to guide them good. Samtang iklaro sa mga opisyal sa SSS nga mamahimong maadto ang mga miyembro alang sa guidance ilabi na sa mga dili hanas sa technology. Happy ang SSS na ning kuan sila sa ilang resources nga nag-print sila mga E4 para inigadto sa mga member ilang matagaan, so amo man ang gitrain nga unsa nga mga kana bitong mga lines bitaw nga i-fill up sa member. Kani ato mga gitawag to experts amo nang gitrain sa SSS, sila na amo tudlo ang mga membro nga medyo maglisod pag sila sa unsa ang paggamit sa online platform. Gipaniguro sa Vice Mayor's Office nga maserbisyohan ang tanan ilabi na ang naa sa priority sector nga convenient sa ilang panahon, adlaw o gabi. We are located Salinas Drive, Cebu Exchange Condominium Building. We are located second floor. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.